Iyang buhok nga labong, pertinang nipisa, nahadlok siyang maupaw. Basing mo pangit iyang itsura, naghiso siyang itlog. May tayubong paog dunay lana, haskang di walasa, walay buhok itubo. Gitugkan hinon siya o kaspa. Tungod sa kabalaka, gipakonsultas doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, kay ang doktor pertisang upawa. Unyang resulta, matud pas doktor nga okay na. Kanang imong kaupaw, ayaw lagkabalaka, kay madugay maanad ka ra. Ang butog nga no, naghandihang mga upaw ug ulo, apan ang bungot ug mga balhibo, labog pa man kaayo. Ang atong ulo, diha sa may hubon ug alimpulo, kining dapitag yun sa tao, maugayoy makalbo. Tambag murag pasiaw, ang lagong alangaw, tambal kuno sa ubaw, nus-nus lang sa ulo, buhok mo tubo tag sa kadangaw. Iya kining gituman, lagong ginus-nus kini adlaw-adlaw. Paligos na simana, gisusigit tanaw, ang upaw ni samot kasinaw. Dako niyang problema, iyang buhok nga labo, pertinang nipisa, nahadlok siyang maupaw. Basig mo pangit iyang hitsura, nitanaw siya sa samin, iyang naong murag siupaw nga lingin. Sa likod og kilid, taas abot sa api, apan ang ibabaw daw di kaingin.